Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko diha ni Kristo, mayong adlaw. Akong pagtimbaya gayod sa tanan nato nga mga naminaw karon, sila nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7. Nga igsoon karon adlaw karon nga Sabado, ika-29 nga adlaw sa bulan sa Marso niining tuig 2025. Ug ana na kita sa ikatulo nga semana sa panahon sa Kwaresma. Usbon nako ha, adlaw karon nga Sabado, March 29, 2025. Ug ana na kita sa third week of Lent. Ug niining adlaw nga Sabado, ako kayo nga pagtimbaya sa tanan. Ako namang na-mention ganina nga sila nga naka-tune in sa AM 657 o sa FM 100.7. Yapin po nato nga sila karon nga naminaw sa FB Live sa GXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga naninda diha sa merkado, labi na dinhi sa tuang public market, dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Apil na pud sila nga anaa nagtrabaho sa nagkadaiyang mga establishmento nga mga naninda or naba sila sa kaning cashier, sila tanan nga karon naka-tune in sila sa tuang pagpamalandong nga sila naminaw. Akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Akong panghinaot nga hatagan mo sa Ginoo sa mayong panglawas kay karon na bang mga adlaw no kay nagulan-ulan no, naging semana kusog-kusog gyud ang ulan no, nya naging semana nga kusog-kusog kay ulan muna nga mag-amping ta o nya dili ta malimot sa inom og tubig no, dapat hydrated ta o nya mutay pud ta og kaning vitamins o nya mukaon pud ta og sakto. Ako usab day nga pagtimbaya sa tanan nga mga taga-Aluran no, Aluran kay taga-Aluran man ko, ilabi na gyud sa pinalangga nga mayor si Mayor Insi Corua, kaubanan po sab sa iyang Vice Mayor ug sa mga konsehales, ug usab ang kura paroko sa Aluran si Reverend Father Henry Reville. Especially pod ang mga kasilinganan diha sa barangay Maular. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako day usab nga i-greet no si Kuya Romeo Sinugbuhan. Dugay-dugay na ako nga wala naka-greet ani niya. Dugay-dugay na po niya wala nakita. Butlaasa ni si Kuya Romeo ron. Busa kang Kuya Romeo Sinugbuhan, mayong adlaw kanimo uban sa imong pamilya, sa imong apo, o sa imong mga kauban diha sa trabaho. Ako day usab nga pagtimbaya no nilang Kuya Tiro, kani sila mga ato ni silang mga faithful na ato ni sila og mga committed nga mga nagtrabaho og nagtabang diha sa kuta. Especially sa mga liturgical activities no, silang Kuya Tiro Garcia uban siyang asawa si Ate Inday, ni Kuya Lando usab uban siyang asawa si Ate Emilda, kang Kuya Ronron uban siyang asawa si Ate Sally, og nila pod nilang Ate Inday Managing, nilang Kuya Ronel uban siyang asawa, uban pod siyang anak nga si Kate Ezra, kani sa mga choir man ni sila. Uban usab sila Precious no, mga children's choir, sila Precious, sila Princess, uban pod sa ilaang pamilya. Unya usab sa tanan pod nga mga lectors diha, especially ni Ate Shirley, ug uban pa nga mga lectors ug lay ministers nila Kuya Tuti. Daghan pa sila diha. Nalimot na ko sa ngalan. Pero kaning tanan nga ato ang mga committed nato nga mga servers diya sa kuta, pinapod sa mga Knights of the Altars ug mga Marian altar servers, akong pagtimbaya ninyo karong adlaw. Ngigsuon ko diha ni Kristo nining adlaw nga Sabado, arita sa tuang ebanghelyo. Katong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo og nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kurador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo.
Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako og 2 ka adlaw matag semana, ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon sa Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseyo ang ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ko na ni Kristo nining adlaw nga Sabado, Marso 29 sa tuig 2025. Ang ato ebanghelyo nga atong gipamalandungan, ang ebanghelyo sa Santos nga Misa karong adlaw mao ang ebanghelyo nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 18 unya bersikulo 9 hangtod sa 14. Diinindot kayo sanglit kini nagtudlo gid kanato mga igsuon nga ato gyung likayan kining gitawag nato bitawg self-righteousness nga sa atong kinabuhi labi na sa ato ang pakigrelasyon nato sa Ginoo o sa ato ang pakigrelasyon nato ngadto sa atong isig ka tawo, likayan ginato ning self-righteousness. Kani bitong feeling nato nga murag maayo pata sa uban? Kani bitong feeling nato nga mas balaan pata sa uban? Kani bitong feeling nato nga ako mas santos gyud ko sa uban, mas kuyaw gyud ko sa uban, mas kuyaw ko sa akong kaila, kay ako mga kaila di gyud mo simba. Ako regular gyud ko nga mas goer. Ako mga kauban mura magdili magampo, ako regular gyud ko nga magapo busa, mas maayo pa ko nila. Nga igsoon dili gina sa maayo nga panghuna-huna. Dili gid maayo nga moingon ta nga mas maayo pa ta sa uban. Tungod kay kung naa magud ta ginatawag nga self-righteousness, then we are not righteous. Kana bitong i-compare bitaw nimo ang imong kaayo ngadto sa uban. Nya sama sa giingon sa ebanghelyo karong adlaw ka naghatag si Jesus og 2 ka ehemplo. Pariseo ug kobrador sa buhis. Klaro kayo ang distinction sa paggamit ni Jesus nining 2 ka mga klase sa tawo. Tungod kay ang mga Pariseo sa panahon ni Jesus, sila man ang giila nga mas hinlo. Kay sila man ang makonsider nato nga mga nilain nga mga tawo nga nagtinguha og naningkamot nga mosunod sa mga balaod sa Ginoo. Ug tungod ni ana sila considered sila as kanabitawng ang mga hinlo nga grupo. Unya sa laing bahin ang kobrador sa buhis. Sayod man ta kapilan na ni siya gibalik-balik og explain na ang mga kobrador sa buhis sa panahon ni Jesus, they are considered as traitors, mga traidor. Ug sanglit sila traidor man, sila mga public sinners, mga makasasala. So sa paggamit ni Jesus niini, klaro kayo ang distinction, ang Pariseo hinlo, ang kobrador sa buhis hugaw. Pero gituis ni Jesus kini siya nga panglantaw sa dihang nagampo ang duha. Tungod kay ang pagampo sa Pariseo nahimo man siyang self-righteous. Niingon man siya nga mas maayo pa ko kay dili ko himabayi, nagpuasa gid ko, nagsunod gid ko sa imong mga sugo sa Ginoo, letra por letra, wala gid ko gibuhat nga daotan, nagpuasa ko twice a week, dili pareha anang uban. Dili pareha anang kobrador sa buhis. Unya kobrador sa buhis ang ipagampo kay wala gani siya nakakuog taha din no, sa langit. Ingon ang kobrador sa buhis nga ingon siya nga Ginoo maluoy ka kanako kay makasasala ako. Hubo ra kayo. So ingani mga igsuon ang self-righteousness. Wag yoy padulngan ng tao nga self-righteous. Mabantayan man na siya mga igsuon ko diyan ni Kristo ang tao nga self-righteous. Kay once gina sa maingon nga nganong kana man siya maoy, for example diya sa ato ang gipangtrabahoan, moingon bitaw ta nga naay mga tawo nga mingon, hala nganong kana man siya napili nga mas maayo pa ko niya. Kana siya self-righteous na siya. Tama ningon, hala nganong siya man ang nahimong principal nga kabugok an aniya mas bright man ko niya. Kana nga mga tawo mga self-righteous. Ingon pagita nga
kaning tawhana sus makasala kayo gini siya, may pako kay sus maningkamot dayo ko, kana siya self-righteous na siya. So ato ning siyang likayan mga igsoon kuda ni Kristo. Ngano man, kay kung tao kita nga self-righteous, we are not righteous. If we feel nga mas taas pa ta sa uban morally, if we feel nga mas perfect pa ta sa uban morally, then we are not feeling well. So kana mga igsoon, unang punto, likayan utan nato ning ginatawag nato og self-righteousness. Ngano? Kay ang tao nga self-righteous, he is not righteous. Ang tao nga feeling niya nga matarong na gid siya, ang tao nga feeling niya nga mas taas gid siya sa uban tungod kay siya nagasimba, nagampo, nagabuhat sa mga buhat sa mahitungod sa balaod. Kana nga tao not feeling well. Kinahanglan gid na magbag-o. Nya kung ing-ani ta usahay, well, we are called to repent. Kay dili man ulahi ang tanan. Tungod kay naghatag man ang Ginoo nato og mga second chances. Second chances to repent from our sins. Kaduha mga igsoon ko ni Kristo nga pwede na ito makuha dinhi sa ebanghelyo. Kaniging giingon sa kobrador sa buhis. Ang kobrador sa buhis, sayod siya ba nga siya makasasala? Nindot kayo kay aware siya nga siya makasala ug ning angkon siya nga siya makasasala. Ug sa pag-angkon nga siya makasala, nangayo siya sa kaluoy sa Ginoo. Ingani pud unta ang ato abitong kin-iya nga moangkon ta nga kita makasala ug sa pag-angkon naton niini mangayo ta sa kaluoy sa Ginoo. Dili pareha sa Pariseo nga feeling gid niya nga wa siya sala. Pero ang kobrador sa buhis, sayod siya nga siya makasasala, busa nangayo siya sa kaluoy sa Ginoo. Gani pud unta ta, no? Nga maantigo ba ta nga moangkon nga kita makasala. Saan gud sa itong kinabuhi, no? Kung kita bitaw makabuhat og daotan, dili ba dayon nato ang kunon nga kini atong sayop. Ang atong buhaton mangita tag scapegoat ba? Magtudlo-tudlo dayon ta kung kinsa ang nasayop. Mao ni siya hangtod nga walay moangkon sa maong sayop. Pareha sa nahitabo usab sa atong unang ginikanan, di ba? Balik ta sa libro sa the book of Genesis chapter 3 sa dihang nakhibalan sa Ginoo nga sila nakabuhat og sala sa pagkaon sa bunga sa kahoy, sa kahibalo, sa maayo og dili. Unsa may giingon didto nga di ba gipangutana si Adan, ngano imo man gikaon? O niya miingon dayon si Adan nga kadto man kong babayi. Nya gipangutana na pud ang babayi, ngano imo man gikaon? Nya miingon pud babayi, kadto man kong halas. So wala bitaw nakaako bitaw ingon nga, Lord, nakasala gid ko, pasaylo ako. Nagtudlo-tudlo, nagpasa-pasa kinsa ang nakasala. Pero ang kobrador sa buhis, atong ebanghelyo karon, indot kayo ang iyang padig-ingnan. Makasala siya, yes. Pero ning angkon siya. Mo nagiingon ni Saint John, ako man ning gabalik-balik, ni Saint John Chrysostom. O sa giingon ni San Juan Crisostomo, be ashamed of sin, not of repentance. So ang kobrador sa buhis, wag siya naulaw. Nga siya, iyang giangkon ang iyang pagkamakasala, ug siya nangayo sa kaluoy sa Dios. Siguro mga igsoon ko ni Kristo, ang problema bitaw nato sa katilingban karon or usa sa mga dakong problema kaning dili ta man ti gumuangkon sa ato ang sala. Magpinasahay dayon ta. Gita mo maantigo ta moangkon nga ako gining sala. Gusto nato nga ang atong sayop atong ipasa sa uban. Nabitaw istorya, no, na hinumdum ko sa usa ka istorya nga gi-share ni Father Ondo, no, sa usa sa mga homily diha sa shrine sa Kuta, no, San Domingo to siya nag-homily siya. Nay usa ka pasahero nga Pinoy nga niadto og Japan. Unya pag-adto niya Japan ning sakay siya og taxi. So taxi na gini sa metrohan, no, pila imo ang bayaran, di ba? Unya karon kay unsa tawag nato aning pagsakay niya ang kaning Pinoy dili man siya maantigo pa kayo maghinapon. Niptunggo man itawag na sila sila ang language. Di pa siya maantigo kay bago pa man siya. Although na siya mga nahibalan nga mga few words, mga thank you, mga thank you,
mga kada betong pag-greet. So mo na siya, gamay ra kayo ang yang nahibaw-an nga mga words, mga Japanese words. Ya pagsakay niya taxi, gion ang metrohan, nagdagan siya. Unya after mga 20 minutes nga pagbiyahe, nabantayan niya nga gi-off sa maong gi-off sa maong taxi driver ang metrohan. Tingala si adto hangtod nga mga 5 minutes nila nga pagbiyahe, gion na pod siya og balik ang katong maong metrohan. So natingala ang maong Pinoy nga ning sakay. Hangtod nga pag-abot gyud sa ilang gipadulngan, iyang gisugo ba, nagbayad na siya adto, nya iyang gisugo katong iyang kaila nga ipapangutana ang taxi driver nganong iyang gi-off. Kaya di man siya, kaya katong ang kaila sa Pinoy, maayo naman siya maghinapon. So, ipangutana. Ang tubag sa taxi driver, no, mao po ni ang gingon ni Farundo, ang tubag sa taxi driver, nganong gi-off niya ang metrohan, miingon ang kanibitong taxi driver nga, dili ko makaako o pasa sa uban sa ako ang sayop, o dili ko makaako nga ang uban maoy manubag sa akong sayop. I will not allow that anybody will be responsible for my mistake. Nganuman, kay nasayop man siya U-turn, imbis adto tang kantuha, muliko na unta siya, sus kay nakalapas man siya, mo nang ang yang gi-off, kay sayop man sa taxi driver, aron nga katong pipila ka mga minuto nga ila ang gibiyahe, ang mo-cover adto, katong pipila ka minuto nga ilang gibiyahe, dili bayran sa Pinoy. Kay sayop man sa driver, nga imbis muliko na unta siya, wala man siya nakaliko. So, nakalahos man siya. So, katong ilang gilahos, hangtod nga mubalik sila atong likuunon, wala pa bayri sa taxi driver. Nga naman, kay sayop man siya. Iya ang gitake ang responsibility nga sayop siya, ug dili siya makaako nga ipasa or ang uban maoy manubag sa iya ang sayop. Hindot yan mga igsoon ko na ni Kristo. Kanang mo angkon kita ba? Ang kunon sama sa komendador sa buhis, yang giangkon niya ang yang pagkamakasala. Nga sila pag-angkon ng hanyo siya sa kaluoy sa Dios. Ngaigsuon, naabatan ni ining kinaiya, nga kita maantigo muangkon, nga kita maantigo sayod, nga kita makasala. Basin biyag moingon ta, makasala bagog ko nga kamaayon akong tawo, kadaghan akong amigo, motabang man ko. Ang sala rabiya kay dili era man siya sa unsay atong nabuhat. Di ba? Adto ta sa penitential rite ni panahon sa Santos nga misa. So, gingon man, diya sa penitential rite panahon sa Santos nga misa, kada betong iniguman og ingon sa pari nga ang ginuman na kaninyo, nya motuba ka pod ang mga tawo og manausab ka nimo sa giingon. Nagakumpisa ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dakog uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan kong buhaton. Pinapot ang sin of commission o sin of omission sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. So muna mga igsoon na ng adlaw nga Sabado, March 29 sa tuig 2025, atong pamalandungan. Duha ka punto akong gipaambit. Una, atong likayan ang self-righteousness. Kay ang tawo nga self-righteous, dili gina siya righteous. Ug ang tawo nga feeling niya nga perfect na siya, ang tawo nga feeling niya nga wala siya sala, he is not feeling well. So likayan ang self-righteous. Kaya ang self-righteous, dili gina siya kahimutan sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon ko ni Kristo, katning ato ang dapat na atay kinaiya nga moangkon gyud ta sa atong mga sala. Manghayo tas kaluoy sa Ginoo. Dili na nato ingnon wala man koy sala, maayo na kong tao. No. Dapat aware ta ba nga kita makasala. Sama sa kubrador sa buhis sa atong ebanghelyo karon, ning angkon man siya nga siya makasasala ug sa iyang pag-angkon nangayo siya sa kaluoy sa Ginoo. The first step of forgiveness is acceptance. Imo ang gi-accept, ako ang gi-accept nga ako makasasala. O kung mo-accept ko nga ako makasasala, kung modawat ko nga ako makasasala, dira na dayon musulod ang kaluoy ug panalangin sa Dios.
Nga igsuon, dinhin na lang kukutob sa akong pagmamalandong nining adlaw nga Sabado, March 29, 2025. Dili na to kalimtan nga ang pulong sa Ginoo ang ay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong na Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbungha siya mohatag og maayong bunga. Mga igsuon, sa sunod na usab na higayon, kita magkatapok mamalandong sa pulong sa Ginoo matag adlaw. Ug ugma dili kalimtan nga adlawng Domingo. Ikaupat nga Domingo sa panahon sa Kwaresma, nga gitawag nga Laetare Sunday. Ang mga kaparian mosuot sa vestment nga color kay rose pink. Na kani siya twice in a year man siya gamiton. Una sa third week of Advent, Gaudete Sunday, o sa fourth week sa fourth Sunday sa kaning Lent nga mao ang Laetare Sunday. Di ta malimot mo simba, pamilya magtipok, ang usa ka banay magdungan sa pagsimba. Tungod kay mao man ni siya ang lintunganay sa ato bitaong mga buluhaton, paghalad gayud panahon alang sa Ginoo. Uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan, ang isangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.